Atagan ko kan rin mon. Ano matiya nga erim nun? Raisang ini. Aw raisang anong ka matraisang? Kaya may nilalasoon. Papakalagkaran. Ngarat paghumok. Amo din pag-iinom mo 3 days. Kululan to akong tiyan. Amot kun maraman ang balatong purpanhilot. Amot kun nadaya kakatuong ko daw. Kululan. Kulul ta akong tiyan. Amot kun na nitong purpanhilot kay mapatambal ako ta akong tiyan. Mopay. Mopay. Uy, Kaya ba? ano naliwat? Mapatambal ako kay molta akong tiyan. Adi mo liyo, gupay na. Okay naman ini. Kaya ano timtiyan? Hindi, nagkinaon malakat yung kohol. O, di, saka. Kulul ta Hindi ka na akong kung tayo na magkukuhan. Naluluwi kayo. Grabe tim inaabot yan na. Sunod. Lingkod. Kululan ta akong tiyan. Kuhol. Oo. Kaya ano na pagulong kuhol kay marasa mo ito. Jesus, kaya pinanulong ko, kaya nanginganugon ako itong iyabalayan. Silaw. Akong ginpinanulon. Oo, wala butol. Oo. Dakot pagbutol. Kalulan duro ba daw? Wala, kinukuryan ka ko. Kalulan. Di ka nagkantayan naman. Di ka kantayan na. Kaya may day-off ko yan na. Kuhan, bangin, puro panhilo ka, nagunay ka. Waray man, di rin ako hiluan. Kalulan ta Sige, yan. dalahin daw. Sino? Oo, klaro, nabutol. Oo, steady. Oo. Steady na ha, makulak takambal. Oo. Dala. Si, mapay kun, kuha kay, muluta akong tiyan. Dili. Makabilin pa na akong lolo, sobra na ni 50 years. Nagtiya. Tuba, kadali ni nga tuba. Ay, salamat. Kaya magutunog ko tila, para makuhan. Oops. Ano, nakungkon na, kumangkuhan, tumalad-tala, bintuman. Kumuro kalmahin agad man. Sino. Kaya, kay tatayupan ko. Sige. Ano, kumuro kalma ay? Baga na pa na Okay, gimbalas ka. Pinamalas ka. Salamat na gudla. Mo pa niyag tambal. Maramag mo nambal, maramag magilot. Sige. Isa na anong maramag dide. Ano lahat, tatagang gagawin na rin mo. Dala. Mapay kung matatapos dahil ni nga tambal tiya pagtambal hakon kay makadto pa kami ni madi magiinom pa. Ade. Kuan, tatagang ko kanila rin mo. Ano matiya nga erim nun? Raisang ini. Aw raisang anong ka matraisang? Kaya may nilalasoon. Papakalagkaran, ngarat paghumok. Amo din pag-iinom mo 3 days. Pero magkabaso ito na ako ni nun. Kanila ya, kuan niya bis lama. Uska kabo, anda ko laing nga kabo. Tapos ibutang dat kuan. Karaha. Ngarat paghumok ini. Paghumok ni. Paghumok ni na raisang ini. 3 days din pag ininom ha. Wala di ko natitimplahan. Ayaw na, dyan mo natitimplahan. Pahumukan ito yung raisang. So, di na mag-iiha kay may dapak ka katoon. Mag-inom pa kami ni Madi. Pero akong bayro nun. Pero ni mo utang na 3 mil. 3 mil. Bale, 6 mil. Kaya 3 mil takaro yan na. Daw, kada mo tayong kwarta. Nagkubra ka na ka ng 4 piece. Kada bulan ako nakubrat. Tinag 20 mil ako nakukubra. Daw, bayan mga nangubra yung 4 piece na gimbiran. Dire, ako na yun 3 mil. 3 mil, bale 6 mil. 3 mil na ni mo utangan una. 3 mil pa. 4, 5, 6. Size ini? Ay kabaraka di pengkinin to. Sorry problema akong kada mo taong kwarta. Dako gulim na ko 20 mil. Pamukay ni ha. Wala ini ya inin. Pakalagkaran mo upay kadat paghumok lagain ni resa nga. Sige nay. Di nagmagiya kay may dapak lakat. Di na mo tintian. Dire na baga nako kurmpal mahay na gadman. Sige nay. Baka katurugat yan na kay mo pinakakunhaya.